posibleng makadawat og closure order ang mga rehistradong slaughterhouse o ihawan dinhi sa dakbayan sa Cebu kung magdumili sa pag-upgrade sa ilang mga pasilidad ug serbisyo. Mao kini ang gipadayag karon sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF human nga ang syudad maoy unang gicertify sa National Meat Inspection Service nga dunay meat inspection service system dinhi sa Visayas. Saysay sa pangu sa DVMF Dr. Alice Utlang nga kinahanglan na sab mobalhin sa mga ihawan nga anaa nahimutang duol sa mga residential area. Based sa evaluation, kung dili ninyo i-upgrade o i-update ang inyong mga facility, you will be closed. Kay Cebu City is known for lechon, lami nga lechon. So it should not only lami but it should come from or giihaw sa facility nga sanitary yun, no? Gani lakip sab sa ilang gibantayan karon ang mga baboy nga dalhon sa mga ihawan nga posibleng dunay kaso sa African swine fever kun ASF. Dugang paniutla nga bisan pa sa pagkunhod sa kaso sa ASF dinhi sa Cebu City, padayon ang ilang pag-apod-apod ug mga disinfectant ug pag-monitor sa upat ka identified barangays nga nagkakaso sa ASF, ang Barangay Bunbun, Barangay Babag, Barangay Pulang Bato ug Barangay Sapang Dako. Namatay team nga magkuha og dugo sa mga ihawan. Nganong dito ta sa ihawan magkuha kay mao man ay kuan dayon sa Pinoy. Pag naay nagsakit ilang baboy, muna diretso pa ihaw. So dito sa ihawan nimo masakpan. Og nalipay ko kay just recently the other Friday, I think Friday last week, nagkuha og sample nya nana ang result all negative. Sa laing bahin, 14 ka mga iro nga gipanag-iya sa mga tendero ug tendera sa Carbon Public Market ang giuli human kini gikuha sa DVMF aron kapunon, iligate ug hatagan og anti-rabies vaccine. Kini subay sa proyekto sa maong opisina nga gitawag og CNVR o Catch, Neuter, Vaccinate and Return sa tuyong pagkontrol sa populasyon sa mga iro ug ingon man sa rabies cases sa syudad. Instead of impounding these dogs and putting them in our pound, which gamay kaayo nga di ko gusto nga mautro nga ma-viral ang ato ang pound nga tungod sa kadaghan sa iro dili nakatulog o di nakahigda ana luoy kaayo no. Tanang mga iro matay naitag iya o wala basta nakit-an sa kalsada gwapo og lawas, gwapo og pormada, babayi atong priority. Atong kuhaon gitawag CNVR meaning catch, neuter, vaccinate, then i-return where it was picked up. Kasamtangan nga anaa sa 24 ang kumpirmadong kaso sa rabies dinhi sa dakbayan karong tuiga. Og tungod ug mga adlaw isaulog ang World Rabies Day, plano nilang pasidunggan ang mga barangay nga 80% na sa ilang dog population ang malampusong na vaccinate. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.